So padayon ta maigsoon no. So unsa man ning spiritual retreat nga atong gisgutan ini, spiritual discipline nga atong i-implement sa atong kinabuhi. Number one ani is prayer, meditation, reading of the Bible, and then fellowship. Mas gikinahanglan nato ang comfort karon sa matag usa. Ginahanglan nato karon ang fellowship sa matag usa. Tungod kay dili pwede nga isolated ta sa matag usa. Walay tawo karon nga makaingon nga nanan niya tanan ang spiritual nga practices nga pwede niya buhaton without other Christians or without other people nga mo provide sa iya. Wala, dili pwede nato karon ang Lone Ranger maigsoon. Kinahanglan nato karon ang community sa mga believers na maoy mo palig-on nato. So para sa ako kini ato ang ginahimo nga matagbuntag nga maminaw ta ani, dili ni siya maon buto sa nako nga mao na ni nga meditation ang buhaton to. Natay kagalingon gyud nga spiritual meditation nga base gyud sa atong needs. Dili lang ingon nga kanang maminaw lang ta, dili atong dumdumon ang ato ang kapanahunan nganong kita nakabig ta sa Ginoo. Unsa man to? Giunsa man to nato? Ngano man to? Kung imo tong tan-awon, do naman to'y kauhaw nato sa Dios. Kaya nanginahanglan tag Dios atong time. Naatay sense of thirsty and hunger sa mga spiritual. So siguro kung ini kapanahon nato karon, i-define nato pagbalik ang atong spiritual nga need o atong pangitaon pagbalik ang Dios sa kasing-kasing nga pagpangita o atong siyang pangitaon nato pagbalik ang mga tingog, no? Ang tingog kay nasayod ko ang Dios do nagitingog dinamid sa atong sitwasyon karon aron nga makuha nato ang comfort nga iyang gisaad ka nato ug matubag ang pertindaghanang mga pangutana nato sa atong espirituhanon nga paglakaw karon mga panahon na. So example na niini kato si Job, usa kato ka may nga tawo nga lisod gyud kayo ang nagpertindaghanang pangutana niya sa kinabuhi. Pero eventually sa iyang journey sa iyang spiritual life, na sa mga meditation nga gihimo, doon na siya mga prayers gihimo, doon na mga tao nga di-comfort sa iya. And then naka-go through siya, no? Nakakita siya enlightenment gihapon. No, so kita maigsoon niining kapanahonan karon, when the days are evil, permi gid mo sakay ang evil, no? Permi siya musakay nya karon nga panahon na mas gikinahanglan nato nga atong walaon nato nang daan ng baruganan nga we don't believe nga reliyon may makaluwas. That's true. Dili man gyud ang reliyon makaluwas nato o dili ang Ginoo mismo walay gidala nga reliyon ug kita mismo ana, no? Kaya kabalutan na niya. Pero usahay kung kita mahimot ang judgmental ba sa ubang mga religion, mo na makapahimong babag nato nga usahay ma-interpret nato nga mao ni nga ni nani ang nahitabo sa kalibutan tungod kay wa sila mituo ani, wa sila mutuad to. So ug ana nga pamaagi, no, usahay mahimo po nang babag nato nga dili ta mahimong makomfort noon sa uban sa kapanahonan, no. Hinuon makahimo tag judgment do nila mao na kay mao ni inyong practices mao ni nahitabo. Pero sa ako karon panahon na migsuon, let's not look at more on unsa nga color sa religion ang atong gibarugan, kundi mahimot ang light, no, sa uban nga naginahanglan og comfort. Ug kita pud mahimo maka-comfort pud ta sa atong kagalingon kay kita pud mismo na gid pud tay daghan kay mga problema, nagapatay daghan kay mga challenges nga giatubang karon. So sa lakton nga igsoon, gikinahanglan ginato ang another spiritual retreat sa ato ino na to, dili gina siya ba patawag yun nga kinahanglan kita maghimog retreat yun nga para sa una, pero natay strategic nga discipline nga atong sundon para maka-recapture nato pagbalik ang giunsa ta atong mga panahona
nga nakaplagan na to ang enlightenment na to, no? Nga nakakaplagtas ka matuoran o nasitprita sa pakigbugno sa kagitngit. So karon nakigbugno tagbalik, kikinahanglan na to ang the best strategy, no? Nga atong buhaton ug usan na niya na igsuon mao gyud ang pagpabalik na to sa atong pagpangita sa Dios o comfort na to sa matag usa pinagi sa fellowship o sa pakigdinasigay sa matag usa. So taas-taas niya atong na istorya, hinaot ko nga kadto nga mga piece of advice o exhortation, nakahatag to siya og kalig-on in the midst sa atong kalisod karong panahon. Magampo ta igsoon, amahan nga langit ng Lord, nagapasalamat kami kay ikaw Ginoo ang Dios nga nag-comfort, o ikaw ang Dios nga nagatubag sa mga pagampo, ikaw ang Dios nga paminaw sa tanang tingog ug tanang mga kasakit sa kalibutan. Ikaw gyud Ginoo maga-comfort sa among mga kalisod, ikaw Ginoo magatubag sa tanan namong problema, ikaw magabantay kanamo gikan sa kangit-ngit nini nga panahon na Ginoo. Ang imong pulong boy mahimo namong gabayan Ginoo aron nga makapadayon kami sa pakigbugno sa among kaaway nining mga panahon na. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan, kining tanan gisalig sa ngalan ni Jesus. Amen. May buntag og God bless.